Sir Zen, maayong adlaw kanimo, ug ingon man sa mga Good Samaritan. Mao'y sunod nga gusto nako nga matunulan nimo sa grasya, kining among silingan diri sa Barangay Pigsagan, kining magtiayon nga senior citizen. Si tatay ang nagpangedad na sa 69 anyos o 69 years old, ug ang iyang asawa 67 anyos o 67 years old na. Taliwala manggod sa taas na nila nga pangidaron, apan padayon pa sila nga gapanginabuhi. Si tatay ang gapangahoy aron ibaligya, ug ang halin niini ipalit nila sa bugas. Gani kaniadto may anak man sila nga masaligan alang sa ilang pagkaon na matag adlaw. Apan nausap ang tanan, gumikan sa kalita nga panghitabo. Namista si tatay ug ang iyang anak sa kasikbit nga barangay, mao ang Barangay Tumpagon. Dihang pauli na unta sila, nananghid ang iyang anak nga mangihi. Apan kalit lamang kining nawala. Grabe ang ilang gihimong pagpangita, apan napakya sila. Sir Zen, paglabay sa tulo ka adlaw, nipauli ang ilang anak. Apan may kausaba na ang panglihok-lihok dili. May mga nanggawas nga istorya nga posibleng gihilabtan ng ilang anak sa dili ingunato. Hangtod nga namatay ang ilang masaligan o pinangga nga anak. Tungod niini, taliwala sa taas na nga pangidaron, gapaningkamot sila sa matag adlaw aron makasustinera sa panginahanglan ni ining kalibutan nga puno sa pagsulay. Daghang salamat. Daghang salamat Sir Tyson na makalaom ka nga makaabot kini ngadto sa mga Good Samaritan.